Usahay ba kining kaayo sa tao, usahay maabusahan gyud. Kay do naman ko'y mga tao nga mupahimo sa higayon. Mao ni akong bana, og kun nganong na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Day! Bakit nga ba mahal kita? Silvia! Ay, hala, dong Timmy, ikaw na? Naabot na ka? Naayon na niya atong jukebox. Ayun naman. Bastusa ni mo, eh. May kinaabot na ka. Ah, nili day. Iyan ni kaluha. Wow, kaluha. Ha? Naglisod man gani mong inahan sa pagpanganak nimo kay pwerte nimo dakuan nya may kaluha pa ka? Ako, Kasi sarya na unta mo. Hal-hal ka lang kimi. Ikaw ba? Ikaw ba dag joke? Ewan ko malipay sa imong joke. Way lami imong joke karaan, way lami. Naunsang taon kay manuod man ka. Ana magyud na sometimes we need to bend the law, di ba? Mao ba? Mura sa day kag buaya. Buaya day. Sa di ay. Senador ko Grisma. Dahil nga na taday ha. Ay, Sir, kalungag na ka diya? hala mo kaon pa di ay ta? Abi na ko di na ka mukaon. Kan asa pa ita sa nimoy. Wala ka kaon dito. Siya lang sudan. Pagpili lang. Oo, kinida. Mura ka dungog na ko ani da. Bantay bitaw. Tada kay gutom kay ko. Oh, Ah, nga naman na Timmy. Tutok ang kanako. Murag malibat naman ang mata ni mong tinutok nako. Daan na ba ng libat? Slimis gutan mo ginda ni mo libat. Ikaw asawa di ay. Mao di mo gingon ako pili, ha? Pulos mo sardinas na. At least na kay kapilian. Ay, pili ko na sardinas ka Pili ilang mo. diha. Asay imo o. Kinibang sardinas nga initlugan o sardinas nga gimiswahan. Bisay. Bisay. Bungot sa ito. Way lame. Dagtimi, nainangita ni mo dong. Imo kuno sing ikagaw. Ay, sprikitek. Kaway mga lamit ano inyong mga pauso. Katawa. Kinsa na? Wala yun, namdom lang ko ba? Kuan Kinsa na? no, si kisa tatoy. Uy, ikaw tatoy. Anak niyo, Johnny? Aw igagaw gyud na nimo. Lako Oh. ato nangita nimo. Asa ba dyan? Asa siya day? Tuwa sa sela. Oy, ikaw tatoy! Kumusta na ka? How are you? How are you? Ikaw, Timmy! Sus, salamat taon nga nagkita na kita! Kusta pa ba niyo? Okay lang taon sa papa Ay, daw. no. Kaya ko sabi niya ito, suroy taon ka ning hamong harianong panimay ikaw, ha? Tinood na ka. Nasuroy ko ninyo mong harian nung panimay. Kay pagkadako rin yung yuta na gaw. Ay, Ay, kabilin taon ni sa among amahan ka. mabagaw. Dakuha din yung yutaan yung tiyo gaw, no? Pila ni ka ektarya gaw? Gamay rin ikaw, hari ka buot sa hektarya. Di nakaabot sa ektarya na eh. Oo, taon ni kabot mga 9,999. Usan lang katuan may usa ka square meter para mo sa hektarya. Lagi. Kiningaw. Ha? Kuan ba, mangyo ang taon ni mo gaw nga mupuyo usabi ni kadiyo siya. Maulay. Puyo kadiyo ka ba? Bida sa Kadiyo tra kayo. Kadiyo ta yung yuta gawa. Kay wa pa man may kapuyan ko diri gaw good. Babiya ka nga gika mo kung negros. Daw ko daw mga baka gaw. Ganahan ka. Total, dako bito na yung yuta nyo. Bubuhi nagbaka gaw. Kadigwa ko yung problema. Kapuyo ang ganitag lain tao-taon. Pero Gani. ang inyong ko diha, kuha nang usa ka square meter lang. Tukod lang mo haligi, padong babaw at tukod may babaw, ha? Biya sa Ika ka na ikawat-kawat mo ni. Laro. Di, ano, kay? Ikaw, igagaw mo kita. Sorry, pagpayang lang mo niya. Subuso ka na ka na. Di na napita. Ako na. Pero, why pag puyo diha napita, ako ana lang mo din ha. Okay ra nag magpaypayo mo diha, ha? Okay rin ni mo gaw? Tanap yung okay lang, sige, ano mo diha? Okay. Lamat gawa. Importante na may kapuyan. Asa sawa ni mo? Ha? Asa sawa ni mo gaw? Nasa sa ilas gawas gaw. Ha? Nasa gawas gaw. Na sila sa gawas, ha? Oo, Di ba? baca ko mga anak ba? Mo ba? Sige. Okay na gaw? Laos mo dito! Elena ni. Ya balik mo re, ha?
Nato pamahaw. Pili lang mo rin. Salamat gaw. Sige, kaon mo. Kaon mo. Ay, wow, magiging. Dahil sa di na siya nga bulinaw ay. Kapaw na hilkadaan niyo. Ako sawa ko, apa kayo? Kapito ni Marina. Pero ang mga judges, mga buta. Lumay mo ba doon, malagot na kayo mong hilit ha. Day, may buntag da. Day, salay ba? Sylvia, dili sa live ba, laway? Salay. Sylvia, balik Ako igagaw, day. Ako igagaw. Anak tiyo Johnny. So, ang tatay, kay Ibaw, mga di ba? May buntag diya to eh. Ay, may buntag da. Day, akong asawa, day, sa Silvia. Si Brenda. Brenda? Kausa sa niya na rin na. Pagka Flores Di Mayo. Hilom day, Eh. hangga biya ni mo. Agang. Gagang. Si Igaw Timmy, ang iyang asawa, si Brenda Gang. Ako, Ah, talaga. day. Hello, Ako na- may buntag. Hindi mo na nailis sa asawa. Di ka. Sige. Ay, binuang di ha? Sige. Gaw. Ah. Kau na mo dia. Ay mo kau. Sa inyo, hari ba Ako, hari. Mao gani. Ako minun kay. Pakal mo na. Ah, Imo anak ka na to. Ako tadon diri gaw. Ay, diyan na nagkauna. Sige Si ha. Junjun. Biyaan sa tamuha, kay napa ko'y buhaton. Dong, ikaw na bahala na mo igagaw ha. Okay, darling. Ang ikagaw sa kong bana ng hangyo nga ani una sila puyo sa among yuta, magtukod lang kuno sila barong-barong. Pero may gani kay nay bakanting payag katong among gipuy-an sa una. Dito na mo sila gipapuyo. Unya, kumusta naman imong ikagaw dong? Okay ra sila atong payag nato dito? Ay, okay naman na, day. Okay rin sila taon. Sakto naman taon. Upat naman na sila po. Duha lang na ilang anak. Nga, dako doon sa ilang anak. Kay, ako kamagwangan nila. Dako naman. Pila may edad atong bataa dong? Katong ilang kamagwangan? Ang buot pila kay Ida na to. Wala nang kumunga na. Nga naman ta, day. Grabe atong bataa mo dagao no? Ah. Mura mag-champion sa drinking ang eating competition. Kanon ba yung lubot ka dito? Magkakabatayan ako. Kada ko aglamoy bataa. Buyag. Ang usa kahiwa nga humba kausara man gi hamos ba? Sila na, day. Unsan batayan sa niyo. Ang ang no. Masigutong taon ito, di ba? Ato, karon pa to nakakaong kumba. Grabe sa no dagkaon eh. Kada ko atong hiwa, nya kausara gi hamos ba ba? My goodness, how grave eh. Nakita gyud na akong anak sa igagaw sa kumbana nga grabe mo dagkaon. Ang humba kausar man gihamos ba ba. Pero sige na lang lagi kay igagaw lagi sa kumbana. Pero murag masyako kay murag mapusoy mo aning dagana. Unya, Uy, tatoy. Sura aning atong kahimtang toy, uy. Wa pa man siya ka magkakitag trabaho na magsugod na mag-eskwela ang mga bata. Kay kuan na transfer naman sila. Unya wa pa man siya kakakitag trabaho, uy. May kugtas imong igagaw, uy, nga magsalig lang ta nila. Ngita bitaw mo trabaho gang sa siya. Unsa kag maayo dong kanang mananom lang ta diha kuan balagot mon para sa atong pangonsumo lang pa. Oh, sige. Mananong tagang para natin mautan o guwa. Gitay sudan ba? Timi! Hoy, Timi! Matasa, Timi! Uy! Timi! Uy! Jesus, bago ito. Matadari. Matasa ka diyot ba? Ano man? Ang imong ikagaw ba sila si Tatoy ug Brenda? Ano? Nananom sila dong. Nananom sila sa atong yuta. Nga unta, dili man na ila. Badlunga to. Kay basig unsay sang puton anang ilang pagpananom diha. Nayati na gyud ni ini ron. Tingalig nalimot sila ha nga dili na ilang yuta. Badlunga dayon to. Aw! Gaw. Uy, gaw! Di na tao, kao tabay? Nga, nanomigaw. Nasa siling hanggaw. Ganahan ka? Tingang gaw. Ida. Para ko Mau ba? Para ko sa mura ba gaw, mga utanon, ano ba? Silinghang. Ganahan ka gaw? Silingang gaw. Bida siya. Lagi gaw. Sige lang gaw. Mau ba? Nakasabot mi gaw. Ay kabalaka, inigpahawa na mo diri. Ma-injure gyapon ni siya gaw. Di ba? Mau ba? Uy, siyempre. Basi mo buhat buglangog. Bida siya. Ayaw gaw. Hindi, yung buhat lang guys. Graduating naman na mong kamagwangan gaw. Graduating na. Trabaho na ni. Change place na mi. Sige gaw. Sige.
Pagtanong mo siling hanggaw. Unsa? Dahil, nanom lagi taon sila para ilang konsumo ba taon kay ay lang gitanong ko no, tanon so may lang ko no kakaon-kaon taon sila. Ug wa sila sudan, makakuha taon sila silang gitanom. Unya ila din ang yuta di ay. Unya gawas pa sa danang hiday sila. Sakti lang na di. Ay baong ko anang agaw nga. Inana gyud na siya. Nga kung pahawa ko no sila, mo isulti niya. Sibat sila, okay na ko no, para ato lang gihapon ko no ato ang yuta. Hasta na ilang gitanom, ato na na. Unsa? Mao nga, just relax, okay? Unya nang labay na sa pampila ka tuig, ako nabalitaan nga nakalarga na dayang ilang anak sa igagaw sa kumbana ug mo'y akong nahibaw-an nga naka-abroad na sa gawas. Unya, Unsa? mao na dong. Maayo naman nilang pagkabutang di ay kay naka-abroad naman ang ilang anak nga kamagwangan. Oh, mayo nun. Unya, was sila pa nang mubalhin. Mupalit sila ilang yuta di ay. Oh, ba siya palit sa silang luta ug bayad eh. Kung nagtrabaho naman nilang anak, di ba? Mao gani, klaruhan na sila ba kay murag tan-aw na ko anak nila no murag gustong mo padigo padunot diha. Uy, murag kasing. Pwede ko padudot. Kanang mo paugat ba? Ah, di Sing ba? kanya. Gahi pa sa nang gahi ng mga tawhana diha. Porbida. Gahi man sa unsa, ikaw no? Hilig yung kay kagahi. Sabo ang naman sagdi. Pero di na mo ibot ako ipasabot ay parawa Unsa ka. man gusto, unsa man gusto kay gahi kayo ha? Hanggang mo Unsa man ikatimi sabutan, eh balik-balik na baning kagwang. Uy kay lami ka istorya. Uy puro gibugal-bugal imo ha. Ay lang dahil Silvia, mo din na ipigyo kada ganan kay kagahi. Di ba? Oh, kay maugtas tas imo sa pagpagahi anang imo. Di na parehas uban, nga singkahan lang mugahi dayon. Kanang imo mabawat ang gahi pang ubo na ko ana. Oy, mga ni anhing ko yung gili mo. Nga, Concentrate pa pilit. mo na diha, ipilit na lang ng imo diha. Uy, si Miyot man ang akong ikasugat. Hala ko gihana tawhana, uy. Gipasan man lang ang usa ka sakong semento. Ay, premiot! Ay, marimanig. Oops. Biliban ako ni mong kugihana man nimo, oy. Asa man na ihatod? Kanong gipasan ba man na nimo in tawan? Ay, dili mong kung kasuod ang sakyanan, mao nga. Ako lang yung hinihinay pasaan. Asa man na nimo ihatod, oy? Dito ko sa inyo, ha? Sayangan, amo ah. Nag-order na may ana nga wa man mi mag-order. Ay, katong karaang bahay ba? Katong payagari. Ah, dito day naspayag. Oh, kinsa man nagpuyo dito. Dili day ka mo. Inyo magharo. Ay dili oy, igagaw tong timi ang namuyo dito. Dili ka mo ng muyo dito. Ay dili pre uy. Sige, Mare. Okay. Ako sa ring hatod. Buka, tarba. Sige sige pre. Sige, Mare. Kulit sulong sa ako. Sige pre. Atari, Yamat good. Nagpatabaho day sila sa bahay? Ilang gipausap ang bahay? Hala, nanangid ba ka sila anak kang timi? Dong timi. Okay. Nasa ka? Mana ka mura kagi gukot sa imong butakal? Dong, adto ka imong bahay. Adto ato imong bahay ba? Ngano man to gusto bay nga di ang gusto bay. Ay, dili kini mo ibot ako ipasabot. Oy, katong karaan atong bayis ubos ba katong payag. Tugpuyan lang agaw tatoy. Oo, Kaya nga naman. nasugatan ako ganina si Parimiyot. Nagpasan og usa ka sakong semento ug adto ihatod sa bahay nato nga gipuy-an sa imong ikagaw karon. Niya sa lagi labo tao na ko aday. Lo wa ka kasabot, kabuko sa nimo uy. Just pagtaro ay kung ding dali tao bugoy. Kaya kung laon di tao ko pag-graduate ako sa una. Adto atong imong ikagaw kay murag gipausab dilang atong payag ilang gipatrabaho. Oh may noon. Sabi na ka maayo na. Imo nang bay og yuta nya nananghid sila nimo na nilang gibuhat kay pausab. Ha? Nananghid ba sila nimo ana? Wala. Wala. Mao man na, wala man di ay. Pues dili na maayo timi ha. Akong sabutan ng mga tawhana murag di na gyud na mamahawa diha. Adto ingna nga naa sila'y kwarta kay abroad naman ilang anak, mapangitaan sila gyuta og bay kag gamiton na nato dihang payag. Ingna gid ha. Uy, go! Ikaw nini. Uy, gaw. Hey. Nagbuwag lagi bundos anay, ha? Go. Usab din sa bahay, gaw, ha? Ay, vlog ka, good sa ka. Kasi ang gaw. Napagaw. Naan na sila yung ganahan ka? Kaya kung bali na migaw, imo rin bahay ni imuha na ni. Aray ko, aray ko. Ano ka? Mayuhan mo, ate ko. Mayuhan mo. Bigyan sa di mo. Ayan, sus. Maubagaw ako na gyapon ikaw noong. Muha na. Di ba, day? Brinda, balhin ta, day? Oo, maod gyud. Mabali naman mi dinhi oy. Dili man mi magdugay. Oh, talaga.
Tuo man ka, oy. Mugasto ka sila diha og mo na ilang plano nga mupalhin sila? Ayaw, ikaw ba? Ikaw ro gigihimong buang timi. Aday, ay sa pagkidaan na taon. Noon saan taong ko, eh. Dili man good, kaklaro na ana nga murag ila kang giilad ana. Klaruhan na sila, pabalhinan na sila. Kanang ilang gigasto para sa bay, ilang unta nang gigamit para sa ilang balhinan. Pero kawa may plano nga mupalhin, ang atong bay mo ay ilang gipausab, di pa trabaho. Kay gusto nila nga ana ra gyud na sila mopuyo. Papahuwaon na sila ho, inglang gamito na tong yuta. Ingna gyud na sila. Kung dili ka gusto nga kita mo ay mabungkag timi. Day! Mao ni among problema kay maglisod ang akong bana pagpapahawa sa iyang igagaw kay maikog man siya. Unsay imong buhaton? Prangkahan namo? Ang ako og magkagubot unya ba? Unsay imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sylvia. Ate Pres! Okay, ang isendo na to karong adlaw. Si Inday Sylvia, Ate Pres. Si Inday Singan? Sylvia. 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 Problema ni Sylvia, Ate Pres. Kaya na igagaw taon sila si Tatoy Pangan ba? Tatoy niya igagaw timing ngayang bana karon ni hangyo nga dako-dako man sila kuan yuta wa kabot usa ka hektarya, Ate Pres, pero kuan 9,999 square meters. Usa na lang ka square meters mahimo na usa ka hektarya. Wa gyud din nun kabot. Mao nang didto puyo towns timi ni hangyo nga mao na ana. Hangtod nga nakagraduate ang anak ni timi nakapabuhat og balay. Gipa ayo ang balay katong karaan nila. Di nagid sila mamaawa siguro, Ate Pres. Pasaligan man. Oh, Ini kay- bawa no inyuhan naman ni. Pero ang asawa sang ni Timmy, minsan mubawa na mi dinhi. Inipahawa na mo dinhi basta makakuha mi. Mubawa ra mi dinhi. Oh, mubawa ra mi dinhi. Ya kining kon inyuhan na ni. Nyuhar man ni. Ni mga tanong. Wa di mi mahangol ani. Oh, mao na murag ginana istorya. Karon nagliso na sila pahawa, Ate Pili Pres. dako naman. Dako na ba? Unsay dako na? Yung balay. Ang ilang balay gipadako na. Gipadakaan. Hindi naman muhawa. Oh, Hala. di naman mahawa, Ate Pres. Saan mo lang ani ron? Sura, no? Ligi. Mao ginigingon sa mga abogado at mga abogado. Abogado, Ate good. Pres. Kinahanglan Mao na nag-abogado. akong problema kay lisod na kay may papahawa sa aking iyang igagaw, maikog man siya. Unsa man among buhaton ani prangkahan ka namo ako no adto mong abogado day Silvia. Abogado rin yung makakuha na ni Silvia kay kana siya ang naan mo titulo tanan naan nyo mahawa yun na sila. Bayran lang na ninyo silang gasto. Pero kana kay wam na sila mingon nga magpadako na sila sa bahay nila kay lang hangyo gamay ra ni pilar ngon mi buok gaw. Gamay ra man mi upat ra man mi kabuok. Mao na ilang sulti, Ate Pres. Upat ra kuno sila kabuok unya hanton nga nakatrabaho yang anak maayo na abroad gapabuhat og balay nga dako dinha sa yuta Mura na. nilang Silvia og Timmy. Mao na problema nimo Baitem. Kana matubli to sa abogado kung doon na gali kay property ayaw jud patukore kay Correct. maglisod ng yugag papahawa. Tinuod na. na. Tinuod siya na. Tinuod yun na. Kung doon na mo dako nga yuta, ayaw niyo patukuri o kuan. Unya, kuana ka, kurala. Kurala siya. Kasudlain. O aroy makasud. Kuralaw niya kay para doon na may katarungan nga inyohang makuanan sa Kung kuralaw ni Goliath, way makasud ito. Diba, kuralaw ni mo. Ano nyo og trespassing ang makasuod Mao na. sa inyohang properties. Mo Kaya na. doon na nagmakabaya ng inyong yuta, lisod na ba na papahawa, uban labi na dugay na? Okay, og kuralon Ate Pres, og kuralon, di pag yun sila makasuod. Dili, Nabutangan mo good. trespassing. Na may kuan kural. Oh. Unsa rin trespassing daw, Pedro? Unsa rin sabotan na daw? Labang skural. Labas ko na. Oh. Labang sa utlanan. Naku magpasapasang kahoy, trespassing mo. Unsa? Kanang- kahoy ba? oh, kanang Unsa mag- kanang trespassing? kanang magpasa Ngawat ng kahoy ba? Ipasa dos pikas. Ipasa eh. Nainumdum ko sa buhay pa to si Dr. Rosa Rosso. Kana. Doon ay nagpatambag niya nga. Nipuyo sila sa yuta, nandan mo sa mga lubi, mga sa padiha. Karon papawano sila sa tagiyang. Karon. Di insistent sila nga magparipan sa mga tinanom, mga dagang ay mga lubi. Kaya di nila man sila kasanggi. Di mo ko ng tagiya. Nanggubot di sila mulakaw. Ang tambag ni Dr. Rosa Rosso nga. Nganong nananuman mo, nganong na nagpundarma mo diha, nga dili man na inyong yuta, wa gyud mo'y dag-anan. Ah. So kanina sila nga nagpadako sila ng bahay, wa gyud sila dag-anan. Pwede na pawaon. May danganan. Dukot ang balay. Nya kuya sa Rabanado kay dahil natabo dito sa Mindanao ba nga iyang gilungguan og liog ang iyang
Suon makato sila oron sa to Ang sila. kiya sa yuta. Murag nag-ilog sila sa yuta. Gali nung guay sila og May Lisod numdum. na. May numdum ko anong nag-host ko sa lugar dito sa Kamote. Sige konsulti ko sa barangaya. Pag sakay na ko sa fast crop, ningnan ko sa kuwan nga, di nagkikan ko dito, nag-host ko sa mauni nga barangay. Ha? Huwag ka kuya, we. Nga naman siya nga, huwag nga na habal-habal mo so diha, labi na akong gabi eh. Nga naman siya, huwag may aligre yung pista kung may patay. oh. Di ba Makato ni mo daghan yung patay bam. Buto ba? Ha? Daghang patay. Ako, hapit ko mamatay. Wa man dayon og kamatay. Ikaw hapit ko tay pero do na gyud kay patay. Wa hapit ko mamadayon. Ay, giluguan niya, ay, giluguan Pero wa niya. madayon. Ganaman. Sakto na kita ko mama. Balik ta. Kanang naang siya nga kanang ba na pista dihang barangaya. Way alegri ko dili kung way mamatay. Buto pagbalik ko sunod to invite naman sa ko coronation night ingon dito nga kadto ding sa una nagpatay yuta day kuno to. Yuta lagi. Man nagparinti na di kuno to away sa yuta. Muna gingon ni Dr. Zaroso nga magkinihain mo ng yuta 20 ka tuig 30 ka tuig di pa mo man mga matay na lang mo. Tinuod bitaw. Oh, muna po. Karon. Karon. Ari ka dire sa Mateo 7 verse 26. Oh. Gingon diri ayo. Apan ang tanan nga kung gisulti og dili mo tuman niini mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Sa diyang mibundak ang ulan og mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusok-kuso ni atong balaya natumba kini og nagunob. Kani akong gibasa ito yung ninako tungod kay maunimit tapos imong bahay diha nga gitukod agaw. Agaw ng cinder. Di man gud na mo yuta diha. Og pananglitan og ripanan mo, mula ka jud mo pugos. Og di mo maripanan kay ka ripan. Ug mato mo bugado mo ra gud dag-anan kay dili mo lang yuta. Pwede magmoingon ning tagis yuta. Asahan yun ning balay dada. Balhina. Unsa man ni? Balhina. Naon sana siya? Mao na kung gingon nimo nga gilunggo asliog mura lang gilunggo. Adi ko mo tan-aw. Ikaw tanaw. Gilinggon. Amo ano sa away sa yuta? Oh. Gilungguan sa halio. Ay ipahigda nung lungguan mura lang gwa oy. Grabe kayo. Sanggot. Sakto niya itong gihimo ng kugulian. Ano man, di sa Ako naman gipilit-pilit ang lio. Tumawag ka na kita naman noon. Kung ako ay puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.